katauhan. Aron na sa Lord, makaon ng buffet sa inyong pulong. Tatampo kami, mga kapusugon sa among spiritual na kinabuhi. Makahimo na mo sa paglakaw dayon nga matumanon. Musunod sa inyong mga kabubuton ug mando sa mga kinabuhi amahan. Dibaw sa tanan nag-ampo ni na Ginoo, ikaw makikistorya gyud ka namo. Kung kaning tanang mga panalangin nga imong gihatag ka namo. Among dawaton nga tumang kalipay nga Lord, mapasalamaton kami sa tibuok namong kinabuhi. Kaya walay Diyos na nagahimo sama din. Gawas ka niyo lamang. May mayaan mong kagalingon pinagi sa among pagtuong. In Jesus' name pray. Amen. Kasama na to ang Isuo 1. Ika ni Pablo, ganit ka sa 3. 1:3. Magpasalamat kita sa Diyos sa kamahan sa atong Ginoong Kristo na nagpanalangin ka nato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahilusa kang Kristo. Sula pa buhata ang kalibutan, ipili na kita sa Diyos diha kang Kristo aron mahimo kitang dalaan ug walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma, daanan gitakda sa Diyos na himuon kitang iyang mga anak pinagi pa sa Kristo. Mao kini ang iyang kagustuhan. Dahil ko na to ang Diyos tungod sa iyang mayang grasya sa iyang gasa nga gihatag nato pinagi sa iyang hinigugmang anak. So tanaw na to dinhi karong butaga ang eternal purpose at pa ang why katapusan na katuyuan sa Ginoo ug grasya sa tanang tao. Si Kristo Jesus lamang, Diyos Amahan lamang, ang puno sa grasya. Kanang nga title na puno sa grasya, alang lamang na sa Ginoo. Dili na siya mahatag sa bisang kinsa. Kay ang Ginoo nato sa langit mao lang ang makahatag og grasya. Okay? Unsa to ni grasya? Nakadawat ta sa dili nato angay madawat. Okay, nakadawat ta ug dili angay nato nga madawat. So angayan bata niini dili gayon. Kaya angay nato kamatayon dayon ngadto sa impierno. So dili kita kaantag grasya sa Ginoo. Ayang katuyuan mao nga muhatag ta niya og himaya ug dungog sa iyang ngalan. Sugod sa atong pagkinabuhi dinhi o abot na nato sa langit. Diyon sa man pag-abot ni nga grasya. Naitabo ni nga grasya pinagi sa work of the Trinity. Balikon ko. Kani nga grasya nahitabo ni kani dakukay nga grasya nahitabo ni pinagi sa ihok sa Trinity. Ang sa Trinity? God the Father, God the Son, and the Holy Spirit. Matag kaysa Trinity, matapusan nila, doon na sila gihimo nga lihok o trabaho sa atong kaluwasan. Kung saan atong nadawat nga dako nga grasya, ang kaluwasan. Ay yun ang kalimtin ninyo. Pinakadako yun ang grasya na nadawat na to. So, mutanaw ta, atong i-survey unsa ni mga buhat sa grasya sa Ginoo. By the way, ang title nato is The Greatest Act of God's Grace, atong salvation. Pero tanaw nato dinhi ang spiritual blessing from God the Father o sisgo ta sa doctrine of election, doktrina sa pagpili. So, unsa ni nga grace ato makita? There are para nako 6 graces here. Pero boto na naon usa ni ka package, no? Pero unong tabok ang sud. Number 1 na grace. Dipili ka sa Ginoo, God chose us in Him before the creation of the world. Dipili na ka. Sa unsang katuyuan, mahimo kang holy and blameless in His sight. Unsa man ang holy and blameless? Mahimo kang balaan o walay sala sa atubangan sa amahan. Grace number 2. Ang Diyos Amahan, giadapta o gisagupta isip iyang anak through Jesus Christ. Katuyuan, mahimaya ang Diyos sa iyang ngalan. Grace number 3. Ang anak or God the Son
gihatag nato og redemption through the blood of Jesus. Ang atong pagpalit niya, paglukat nato, pinagi sa dugo sa iyang anak. Grace number 4. Ang Diyos nga anak, naghatag nato og forgiveness, kapasayloan sa atong mga sala. Pinaagi-agyan ni Jesus Christ. Kung sa man yung gibuhat, nagsakripisyo siya sa iyang sacrifice. Grace number 5. God the Father made known to us the mystery of His will through Jesus Christ. Ang misteryo nga kaniadto wala masabdi, karon nasabta na. Okay, bato mi dito kay last time. Amen? Usa pa nga misteryo nga ang Hudiyo o dili Hudiyo o kita dili Hudiyo magkaambit na sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Ato pa, ang kini nga grasya iya na gihatag sa tanang mga katawhan di lang sa mga Hudiyo. Kung nga ang tao di maluwas di pinagi sa balaod o pinagi na sayang pag tuo sila fidel. So, grace number 6. Ang Balang Espiritu may garantiya sa atong inheritance, sa atong pagkamanununod. So, why pobreng tao na nani Kristo Jesus? Why pobreng na tao nito kaniya? And in fact, kumutuod yun ka na manununod ka o ba ni Kristo, managigon sa libro sa Roma, na kung gihatag sa Diyos ang iyang bugtong anak, kung sa may dili niya mahatag para ninyo. Katupatanan nga itong pangkinahanglanan nun, mahatag kayo sa Ginoo. Kung mutuo, kung musalig lamang ka kaniya. So, nilingtanan nga grasya. Kung sa may ultimo nga katuyuan sa Ginoo, sa paghatag niya blessing ni grasya. Paghatag niya gasa ni grasya. Aron, maday, ug mahimaya ang Ginoo. So, makita nato ni chapter 1 ang work o ang buhat sa Trinity sa atong salvation. So, ang work of God the Father sa atong salvation. Number 1, makita nato. Gibless ka niya diha sa kalangitan sa tanang panalangin diha ni Kristo Jesus. Yung sa mata niya pagpanalangin, number 1, ipilitan niya, ipili sa taniya, nga maiya, ipilitan niya nga mahinang niyang anak, ikatulo, iyang ipadayag ang misteryo, mo na ang provision, himutan niya matarong righteous and blameless, mo na ang atong position sa tupa, sa tupangan sa Ginoo, wala na tayo sila. Ang work of God is Son in our salvation, na kung makakita mo ini, murabag balay ni, atong gibutangan na ang mga pusti-pusti, para ini ka, himo na to, atong day na, bungbong day na, putahan day na, kasabot mo sa atong pagtuon sa libro sa Efeso. So, ang work of God the Son sa atong kaluwasan, iya tanggi lukat. Pinagi siyang dugo. Iyang ipasaylo ang atong mga sala. Ang work of God, the Holy Spirit sa atong kaluwasan, gisilyuhan ka, gipatikan ka, mo na, please, ayaw tugutig ang inyong mga bata nga maghimog laing patik. Usara ang patik, di makita, natuantang patik sa Balang Espiritu nga iya ka. Magpatik day kang lain, sayawa na kana. Okay, kaya dito na ng Ginoong patu. So, tanaw na to ang work sa balaa sa Diyos Amahan. Okay, tanaw to pagbalik. Ang work sa Diyos Amahan sa kaluwasan, mao nga, number 1, iya kang panalanginan. Siya ang nagbukbo sa panalangin, katanang spiritual na panalangin diha ni Kristo. Unsa ni nga panalangin? Number 1, dipili ta niya, he chose us, dipredestine ta niya, again, pili gihapon ang may mga anak, iyang ipadayag ang iyang mga misteryo nga kaniadto tago, himo ta niyang walay sala. So God the Father bless us with spiritual blessings. Makita nato sa verse 3. Magpasalamat kita sa Diyos sa Amahan sa atong Ginoong Kristo na nagpanalangin ka nato sa tanang espirituhan ng basa sa langit diha sa atong paghiusa kang Kristo Jesus. So, klaro nga ang naghaktag kinsa sa panalangin sa tao, God the Father. O kani nga panalangin asa makitaan sa SMC side, dili asa makitaan diha ni
Si Kristo Jesus lamang. Makita nimo nga wa joy nga laing ngalan nga kaluwasan makuha. Kung kini nga panalangin makuha. Nay nagdala ani gikan sa langit padung sa yuta. Ang iyang bugtong anak. Mo na makita nato sa buhat 4:12 ningon walay laing ngalan diin ang tao kaluwas. Bisan ko ni San Pedro. Ang ngalan lamang ni Kristo Jesus. Kung matanaw sa nimo ang English na structure, okay? Praise be to the God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us. Okay? Blessed us. Watch siya ningon, in the heaven and okay. Ang blessing, with every spiritual blessing, singular. No? Kanang grammar, ningon ka, singular, plural, kung tangang nimo S, plural, daghan. Pero makita nimo din nga blessing, spiritual blessing. Asa kita kung sayo pumunta na nila ipan. Dili din ang kuan din kanang di mo sabi rin. Pangandaw na sa garinong kanang mga kuan para sa masig pangita. Wa diri. Okay, so blessing there is singular kay package na. Para na ko package siya. Di siya pwede nga wa siya appeal. Di siya pwede nga kanang dipili lang ka pero dili ka dipili nga may mo yan. Dili ka nga dipili ka, dili ka pa sa iloon, nga dili ka sa nilukaton gikan sa mong pagkamakasasala. Ana ra sige. So, package siya. Yan po sa tanan, hindi pwede nga, dipili ka, may mga anak, hindi ka siliuhan. So, tanang-tanan, ang gibuhat na panalangin, usana siya. Ibuok siya. Para sa imong lawas. Pwede ba, kumplito ba ang lawas kung walay mata? Dili. Kumplito ang lawas kung way ilong. Kasi natin ka way ilong. Kasi kataway mata, kung way ilong, dili. Pero kanang way mata, mag-i-erase yun, wadi, kita ka ay buta. Kaya siya mata, pero di abli. Pero kanang waag yun. No? Dili siya kumplito. Any part sa atong body, nawa siya, weird katanawon. So, kanang lain katanawon, pausa na ang Ginoo. Sa iyang, imagine ka, sa iyang, grabe kay ang plano sa Ginoo ni ini. Nga sa dihang gihimo niya ni, gihatag yun niya, tibuok. Huwag siya ningon nga, panikamote ha, ang inyong pangay pasaylo. Sige di mo gluhod. Sige di mo buhat, mga may buhat kay, kung dili ninyo buhaton, dili kompleto ang kaluwasan. Ang kaluwasan, completely done. Humana, tanan, kompleto. Ningon ba ito, Jesus Christ, it is finished. Ito pa, humana. Pagkamatay ni Kristo Jesus, ang kaluwasan na to na humanity. So kung himo na sa Ginoo, sa may buhaton, mudawat ta, pero mao ni makisunan. Dawat ta na dunay pag-amping, giampingan niyo. Ampini ang pinakadako nga bahandi nga imong madawat. Ang pinakadakong bahandi nga itong nadawat ang kaluwasan. Kung dili ka mapasalamaton sa kaluwasan gihatag sa Ginoo, usa may buhaton nato. Ato nang dera na to atimanon. Kana kalintang-kalintang na nga naluwas ta. Sa iba nga ni kana kay kami kalimtan. Binuangan nimo imong kaluwasan. Pareha lang sa kunay muhatag nimo usa ka nindot nga butang. Kanala ko sa kanya, example lang. Ihatag na yun na. Kung makakita ang gahatagan na nga, wapay usa ka tuig, o labi na usa ka buwan pa lang, buwan na kay naong, bati na kay naong, muhatag pa kasi ito, o pa siya nang magbayad. Kaya diyan na akong paggamit ng mga ng murarag, wakoy, di ko magsalamaton, di ko niamping, wako ka nang, di makita ang akong pagkikugma. Diba kay pag-amping mo sa kabutang, naghihatag, imo gipakita ang naghatag, lang, taka, kay ni-represent man ni
limo. Gets? Correct ba? May kusunan. Para na po, please listen na. Kung imong giampingan ang kaluwasan, ang tanan mo follow. Kung giampingan nimo ang imong relasyon sa Dios, muamping sad ka sa mga ubang relasyon. Kung nakita nimo nga kini usa ka butang nga imong nadawat nga dako kaayo, muamping sa tanan bisag unsang butang nga gihatag sa imo. May sunan, kani bitaw mapasalamaton nakasing-kasing muhimo yun nimo sa pag-amping bisag unsa kagamay sa nabot nimo. Mo na nga mudasig ko sa pag-ingon nimo. Ang imong kinabuhi, ang imong personal na kinabuhi, ang pino. Gawas kay gitagaan ka sa Ginoo nimo. Unsay gihatag sa Ginoo nimo? Kinabuhi mo lay katapusan. Kisa may mudawat sa kinabuhi mo lay katapusan, di ba? Ang isa. Ang yung mudawat ani, ang mga baboy, baka kisa may mudawat ani. Tao. Tao. Ang tao gitagaan og sa labutan. Ang kibaw kag sakto ba ni? Sayo pa ni. Kibaw kag minut ba ni? Pati ba ni? Maka-decide ka. So, kay tao man ta, mangutan ako na to. Ang atong salabutan nga gihatag sa Ginoo, ato bang giampingan? Asa man nato ni gigamit? Ug labaw sa tanan, unsay atong gipasud ani? Ang kani. Tao man ka, nakakasing-kasing. Ang tao mo bati, di ba? Ato ba ni gigamit pagbati una sa tanan sa Ginoo? O di bati tag una sa tanan sa mga butangin kalibutana o sa tao ng kalibutana? Asa mo na ito gigamit ang atong kusog? Una sa tanan. Sa Ginoo ba? O sa atong kaugalingon? Asa mo na ito gigamit ang atong oras? Sa Ginoo ba? O again? Sa ubang butang. Mo na makita na ito nga kung gi-value na ito, gitagaan ito, grabe nga kantidad. Ipuso ni mo, gamito ni mo maayo na sa kamayaan sa ngalan sa Diyos. Dili na ni mo ipasagad-sagad tanang mga butangan. So, manang gikan man sa langit ning dako nga package nga gi-deliver sa Ginoo pinagi siyang anak. Therefore, dili ta pwede moingon nga unya na lang Lord kung musugo ang Ginoo. Di ta pwede moingon nga kanang di ko kahimo kaya again nagsalika imong kaugalingon. Di ka kaingon nga hadlok manggod ko again imong kaugalingon. Kay unsa man gani ipabuhat sa Ginoo, unsay mando sa Ginoo. Labaw sa tanan, sa may pinakadakod yung mando sa Ginoo. Matthew 20 ganingon nga love the Lord your God. Higugma ang imong Dios sa tibuok nimong una-una kasing-kasing kusog o galag. Tibuok. Mo na yung gugma. Mo na ang atong number 1 higumaon siya. Kaya kung mahigumaw na to siya, mahimaya sa tanan natong gipang buhat. Mo bitang igsunan ni ko. Mo ko man nga perfect ano. Di man kita mo perfect. Pero maningkamot jud ka nga mahimong perfect balaan kay ang Diyos man balaan. Tanan nimo nga buhaton himua nga insakto. Mo excel lagi ta para na mo excel lagi ka mo excel ka sa tanang butang. Kay ngano man di man pwede i-delete, di pwede buhaton, murag as if do na tay katungod sa Panginoon ug dili sa Ginoo kay wa kita katungod kay tanan lagi ka nato gitan niya. Kay sa diha gipili ta sa Ginoo nga mahimong iya gihatagan ka sa tanan nga iyang gikinahanglan aron ka magpuyo og balaan, limpyo, walay trampas nga kinabuhi. Balikon ko. Sa lihang gipili ka sa Ginoo, gitagaan ka sa tanan, gi-equip ka sa tanan nga magpuyo jud ka og anindot balaan og kinabuhi nimo makakita bisag lahi ang imong kinabuhi. Dili lang sa gawas nun, nindot ka sa naon.
Example. Sample tabi. Ato no. Gawas. Hindot kay ka. Hapsay kay ka. Hindot kay ka. Isa taon to sa ato. Nung sa mga ato. Nagkayamukat. Huwag mo ko ningon nga, kinanandutid ka, na how I wish akong balay Brakang Angeles. Nagkatak iso di mong Brakang nagsulog hotel. Hindot kaayo na. Ako di man yung kay ko ng mga beauty. Ako function. Basta ni-function na siya. Okay na ko. Ikay ko ng beauty. Balik ko kumahan, nakuan, para nito siya tanaon. Balik ko, di ko ana. In the first place, ko sa kay Kota. Afford sa Angeles, siya Kota. Pero how I wish na akong balay. Nindot kay tanaon. Okay? Pero ang ato is, na siya order, na siya hapsay. Hapsay atong balay. Somewhere another hapsay good. Ang kuningon nga kanang, di good siya kanang, sa'yo kanang, pero di sa hapsay, kayo sa dyan masukot kang dili, huwag yung panahon pag hapsay. Correct? Pero mo hapsay dyan ka somewhere or the other. Hapsay dyan ka kayo, nanin mo mag sangit man, ato ning orong dili. Amen? Kaya nga ba, ito na ba yun ka na bang mo-harmonize bitaw ang tanan? Mura bang, di ba tingin order kayo, order na hindot kaayo nga, hindi kayo pagka-arrange, delicate kayo pagka-arrange, kundi naalay hapsay. Kakita mo mo aning, kanang movie nga, may gusto mo uwaw ba? Sa US, manin ka na, mananaw sila asay balay nga, yun, page yung buta. Kasuni mo, usap di siya kanang, mas may pa ukay-ukay, mura hapsay. Yung daghan ka naman, murag, dahil na po yung aling balaya, kaya po ng mga butang-butang, yung mga suot na kayo, yan. Daghan yun kayo, mura siya, uga ng, gitampok lang ba? Gitampok lang ang butang ba? Ha? Mas may pagbudiga, kaya hapsay pa rin mo, kaya makakita ka, mga tissue na dali, ang mga... Junk shot. Yun pa junk shot. Kaya junk shot niya, pagkuhan na nga, puro mga tubo, plastic ka na. Hindi pa. Amot marita mo na grabe. Ibo, hindi ka sa lang yung mga tawhano. Yeah, for sure. Alam mo, hold ang team, mag-impure, etc. Pero kumana na. Pero huwag silang kasing-kasing silang heart. Mura sila o mga payot na nagpuyo. Balay na pwede yung sa mukha. So, ang ako lang na mga exponent is because the moment we do not do what we need to do, there's something sa atong so, balaan man, nindot man ta, so makita na to din na gibuhat kita sa Ginoo nga dili ta makasala, dili mahimo ang ubang tao usab makasala. So kung ihatag sa Ginoo ang tanan, number 1 yun is makabiya yung tagsala. Nga naman, 1 Juan 3 may pinag-ingon. Walay na tao sa Diyos na magpadayon sa pagpakasala. Tungod kay ang liso sa Diyos nagpabilin nga kaniya. Di siya magpadayon sa sala kay na-born siya diha sa Ginoo. Natao siya pag-usab diha sa Ginoo. Muna ang kanang sala masilag ta, kanang sala masuko ta, kanang sala di ta ganahan. Di kita mga sala. I'm here. Atong likayan ang sala sa tanang pamaagi. So, in short, kay ang kinaiya sa amahan o sa Diyos na anaman sa usa ka tawo, yan kasing-kasing libutang sa Ginoo. Then aduna siya kusog sa pag-ingon sa sala dili. Di na siya ganang sala. Kay Ginoo biya is clean, the cleanest one. Pinakalimpyo, buta ng cleanliness is next to godliness. Amen? So, going back, so in fact, ang chapter 3 sa 1 John, kung basama ninyo, nagsulti na to, kinsa anak sa yawa o kinsa anak sa Ginoo. So, balik ka sa verse 1. Ano ka ngayon man si Pablo, nga, himayaw na to ang amahan, Diyos amahan. Anong himayaw na to? Anong magpasalamat na niya? Kay nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkayusa kang
Kristo Jesus. So meaning, kanang langit, may kagalangitan pa ang iyang pagpili nato, iyang pagpanalangin ka nato, na kalabutan lagi sa atong kinabuhi sa langit o sa atong pagadto sa langit. Kaya nga naman, ang heavenly reality is na resurrected ang atong Diyos. Correct, Bili? Yes, nabanhaw siya. Kaduha, sa iyang pagkabanhaw, asa man siya, naglingkod siya sa tuong kamot sa amahan. Meaning, hari siya, o maghari siya hangtod sa katapusan, o hangtod sa katapusan sa kalibutan, o may katapusan yung paghari actually, kay siya usaman sa amahan. O gawas ni Ana, ang heavenly realm, sa dihang ipili ka, o sa dihang panalanginan ka sa Diyos amahan, iya kang dihiusa. Iya kang dihiusa. Diha ni Kristo Jesus. So, kaning blessing, nag-prepare sa nato sa dako nga gubat. Ang sa mga gubat, spiritual warfare. Spiritual na panaggubat. Okay? O kinsa man ang makigubat, Jud. Kita ba? Hindi ka sa tungtundra. Kay ang yawa di man makita sad. Si Jesus Christ, siya atong general, siya ang makigubat, siya ang muyan na sa gubat, o siya sad ang muhimo sa pakigubat. Mao na nga magigsunan ang yawa, hadlo kaayo sa tao nga kanunay naglakaw sa Dios. Labi na sa tao na di lang maalampuon kundi naglakaw kayo in obedience sa Ginoo. Daghang mga tao nga nagampo. Grabe kay mo ampo pa kay nato ang ubang mga tao. Ubang reliyon grabe kaayo. Mutultol og mga oras. Amen. Ilang mga naon na sa simbahan. Pero ngano mo ilang pagampo di man epektibo. Kaya nagampo man sila sa sayong ng Diyos. Pero kita nagampo ta sa pinod ng Diyos. Mabitaw ninyo ng Ginoo sa iyong pagampo. Ay ang sigdaghang taga na istorya. Kaya ibaw na ko sa iyong pangayoon. Direct lang to the point. Kung sa iyong pangayoon. Amen? So, muna nga mga butang na mag-isuna na kinala na ito may nasabtan. At the same time, kay siya man ang muupo sa kaaway, mubalik ang atong Ginoo sa ikaduhang panahon. Mao na nga, ang ayan ba na musunod ni Jesus Christ? Yes, ang ayan kita musunod. Mao na nga, gipili sa Ginoo ang espirituhanong panalangin, dili ang financial o kwarta nga panalangin, dili sa kagwapa nga panalangin, dili sa bisag unsang panalangin, kundi espirituhanong panalangin. Kaya ang espirituhanong panalangin dunay koneksyon sa atong kinabuhi human dinhi. Imagine ka ihatag lang sa Ginoo ang mga temporary nga panalangin, dili spiritual. Yung ginawa, okay, sige, so, okay, doon mo ka na kotel, no? So may problema ni mo, anak, kay utang 1 milyon, sige, okay na may problema. Magkutubra man na nga. Di man na magkausap sa itong kinaiyak kung panalangin ng talagang kwarta. Di man na magkausap sa itong kinaiyak kung kita ang pinakagwapa. Di man na magkausap sa atong kinaiyak kung kita ang pinakabright. Di man na magkausap sa atong kinaiyak kung kita ang naadaghang mga butang ng kalibutan. Dili, in fact, everybody nga gwapa kayo, brightest siya, garboso. O bilib kayo sa kawalingon. Bilis na bilib sa Ginoo. Kung gawas niya na, ikamatay nga, ato sa gimpirno, di sa matuglangit. Pero ang spiritual nga blessing yatag sa Ginoo, ini kahumani mo dinhi, gawas na panalanginan na ka sa Ginoo dinhi, mas grabe ang panalangin nimo ikabot sa langit, kay kompleto naman ang ito. Amen? Therefore, wise ba ang Ginoo? Sa iyang gihimo, na spiritual ng panalangin, yun iyang gihatag? Wise dili. Wise ang Ginoo. Okay? So, kaning spiritual blessings, yun sa man ipagabot na nato. So, number 1, grace number 1, dipili ka diha niya. For He chose us in Him before the creation of the world. So, istorya ka din of divine election. Of course, okay. Wala. Wala ko, guys. Election. Kaya dito, dipili ka. Dagan kayo mga tao din na may sila nga, pabor-pabor dahil no?
Kaya kung kanila ang gipili, na uban mo ang gipili, tos luwas. Kung magpapor dahil siya, tanaw na nato may sunan. Namutan ako, ikaw o ako, ang tanamang tao doon ay kapilian, wala. Ay, kapilian, wala. In fact, doon ay kapilian, ato ba siya yung bumawa o dili? Ato ba siya pasalamatan o ato ba siya nyamiran? Ato ba siya yung Diyos? May mula na ito, Diyos. Natin kapilian, samot lang na kapilian ang no, kay gihimo tas in His image. So, ang Ginoo doon na siya panguna-muna, gitagantag panguna na siya mata, gitagantag mata. Tanan about nato is reflection of who God is. Pero kanilang tanan gihatag sa Ginoo nato ato lang gigamit pagguba sa iyang imahin o pagguba sa atong mismong pagkatao tungod sa pagpili nato kanunay sa sala. Mana na every time mo biya ka sa sala, makaanam jud ka beautiful. Tanawang tao ang lakaw sa Ginoo. Hinay mo edad, dili day mo tiguang, o luwas sa tanan, magka-beautiful. Tuo mo di? So, beautiful ba ko? Oo. Pero di, pakita bigla na rin mo nga. Di ba, kaya ang tao nga way Ginoo, sabi na niya, Beslaon. Hindi may ganda, hait kay mata, anak kaayo, tas kilay, kaya nahiwi na lang babakit, sige anak. Hindi na mabalik, kasi paghiri. Di ba? Kaya ang gesture, tanan, ang body niya, kanang tense, isod kaayo siya. So, gusto may magwapa na, masakiton man ka o kasing-kasing. Sakiton kay kasing-kasing, masakiton ginatanan. So, manang makita na ito din ang divine election. Romans 8:29, ganahan ko atong basahon. Sa English, natanawa sa English yan. For those God foreknew, He also predestined to be conformed to the likeness of His Son, that He might be the firstborn among many brothers. And those He predestined, He also called. Those He called, He also justified. Those He justified, He also glorified. So, basahan na lang yung tiwas, tanaw ko sa Subano, ukatong basahon. Ang Roma 8:29. Roma 8:29 nag-ingon. Katong gipili ng daan sa Dios. Okay? Gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Gipili na kang daan o gilain kaniya para mahisama sa iyang anak. Mo lagi na kung gipili ka sa Ginoo para ka may mukang mirror, may mukang reflection ni Jesus Christ. Then ang tao nga gipili sa Ginoo, please listen. Ang tao nga gipili sa Ginoo, nga naanag yun niya ang kaluwasan, inuray yun niya gidawat si Kristo Jesus, dili lagi siya pwede magbalik-balik sa iyang sala. Klaro yun ba nga? So kung napatay mga sala na nagsigig balik-balik na to, may huwag na to tinun ang pagdawat si Kristo Jesus. Kung sige tagpangita o gugma sa gawas, dili ang gugma sa Diyos. Kung sige tagpangita ani, kung nagkuwangan dyan ko na ginopagkuwangan pa dyan, then there's something wrong sa atong heart. Kaya kung ipiling ka niya para may sama ni Kristo Jesus, then kisama si Kristo Jesus pagkali sa kalibutan dato, hari. Hindi siya o ako ang hari sa Israel. Kaya huwag mo kibaw talagang injured ko. Pero Ginoo ko. Ito na nagpatay siya. Pero di makita ang iyang pagkahari. Kaya nga naman, ang iyang gingharian, huwag mamandinhi sa kalibutan naman pa sa kalangitan. So mag-eksuna, makita na ito din nga, itawag ka sa Ginoo, tanaw balik ka, 8:29 din. Aron ang iyang anak may mong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busag itawag sa Diyos kadtong iya nang gilain. Wala lamang itawag kundi gihimo sa niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Kanilang daan mismo may sunang balik-balik kag basa. Magkaingon bago ka ang tinuray ng born again mo sa lapa. O kung ingon nga di siya masipyat. Masipyat kaya po na siya mga usahay mga may nakaayo ba? Di ba ingon nga ala kong babaero kay ka, babaero gihapon kang karon.
kung sa'yo nani ka nagdaghan ka uyab o gusto ka magpamabdos o gusto ka makigilawas o ganahan ka pornography o sige lang kagatanaw sa internet katanaw ka ng mga laway nga mabutang magbuhat ng paghihapon na nimo. Pero kung bakira ka sa una, kung mahimantayon kay ka sa ubang mga tao sa una o manglibak ka kayo sa ubang mga katawhan, di na mahimo nimong kinaiya. Kung tapulan ka, di na nanin mo mahimong kinaiya. Kay si Kristo Jesus, servant mind, buwan siya nagigtupong sa mga nahimo siyang sulubuon hangtod sa katapusan, hangtod guys, pagpakamatay sa cross, disunod siya. O siya mismo nimo siya sulubuon sa iyang mga disipulo, kay lubrasan niya iyang mga tiil. Kung ninyo sila buhatan ni, kung diray mong namoy bumanako, para makailang makatawhan nga, ako dyan mong mga katawhan, ako mong mga disipulo. So mga putang ni may disunan, nga, bisag saan ang pagtanaw sa Biblia, dili mahimo nga usa ka tawo magpabilin sa pila ka katuigan nga magsigig buhat ni anak nga sala. So unsa mang sala nga naa nga napilit pa nato? Unsa may wa nato gi-give up sa Ginoo? Kay lami man ang sala. Lami diya, correct? Ako kitibaw mo sa una nga lamian jud kay ko. Kada kasuko. Sabi nagmakasumbag, malamiag sa feeling mo. Lami, bitaw jud kayo. Pero bitaw, di mo kung nga na yung kasuko. Di mo ko daghang brrrr. Physical man kayo ko. Lami jud kayo kahuman. Kaya kung di ko makimumura kung mamatay, di ko kaginawa. Tino na. Kung bitaw niyo nang ginupat siya, imong kaubilingon sa tanang mga butangan ni kupot niyo mo. Pero iba mo daghan ang mga tao na napuktan sa kaulag. Bimisaw na muna, ng kasing-kasing, o kauban, enjoy na kita sa mata, o sa silara, o masturbate sila, o sa sila. Ang ba, din ko dito na, daghan yun ang ilang kabayan, daghan yun ang himuon nga partner, kanya mag-AIDS-line sila. Luwi kayo sila. HIV. Iba ba mo kung saan nakataas ang HIV sa Pilipinas? Every family, dunay HIV. May kag-HIV, sakit na nakuha mo sa public sex. Ay, di na ako mag-sex. Ako lang. Sakit niya po ba? Kaya ang atong kamot, kung sa imong object, igamit mo din ha, di na garanti ang yung pina. So magigsunan, makita na to, bisan ang mga bata, makik-sex na, kay daghan kayo na sa ilang cellphone. Daghan ka na sa internet. Hindi gihapon tamutan-aw, na kung saan na sila dinha. Ang pagkaginikanan is full-time job. Kinahanglan ka magsigig tan-aw, subay sa imong mga anak. Na kung saan na sila. Mutan-aw kita kung saan natamo nila. So, kung ipili ka sa Ginoo, aron ka mahimong matarong. So magtinarong na taglakaw. Colossians 3:12. English lang ta. I-chat down na nabasa sa Isaiah. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. 1 Thessalonians, He has chosen you. 2 Thessalonians, God chose you to be saved. Timothy 1:1, God's elect, etc. Makita niyo mga kadaghanan, makita din nato, nagisulti din sa Biblia, nalagi siya mga dipili. Now, nga nung mga napilian mga? Kaya nagpapili ka. Sa iyong kasing-kasing nakita sa Ginoo, nangita na ka o tinuod niya kinabuhi. Ikapoy kasi kung kinabuhi, namunaw na ka na, ba di kay langit na, ba di kay Ginoo? Posible pa ba di ka kung mausap? Posible pa di niya kung mabiyaan niya ka kung sala? So kung sa dihang naa ka ng mga puntuha, ang Ginoo magpadayag sa iyang kawalingon sa siya. Mo nang na mga bot nato nga masigsisgot sa ngalan sa Ginoo. Magkanong kadiri, matong tangadto hangtod niabot ang conviction niya na ihatag sa Ginoo nito, magsige balik-balik ug sulti na kumetmo sa Ginoo. Mapimiro masuko tayo kadugayon, naganahan na ta. Hindi kadugayan, ato na lang yung gidawat kay nakakita ang man. Pero kibaw ko daghan sa nagdawat lang,
Para ang ilangan, padaw sa impierno, ma-erase, I tell you. Kung gidawat ra na to ang Ginoo, para di ka matog impierno, pero di siya Ginoo sa itong kinabuhi. Di siya magbuot sa itong kinabuhi, kaya gihimo na naman niya ang tanan, then dili pag iya at tugyan ko tayo impierno. Kaya una sa tanan, dawato nimo siya isip, Lord, Ginoo, Amo, Master, o man manluwas. Ilawag yun mo si Kristo nga Ginoo gid siya una sa tanan. Di na siya ordinaryo nga tao. Di siya propeta. Di siya nga mightily used by God, no. Ginoo siya nga gikan sa langit niya di sa kalibutan aron bayran nato mga sala. So ilawag nimo ang iyang pagka-Dios una sa tanan. Pag-appear na ang iyang pagluwas nato matigsunon. Mana nga kaning word nga chosen or divine election repeatedly in verse 5, verse 11, mana makita nato sa mga sulat ni Pablo nga gibalik-balik niya nga ang Ginoo gyud maoy na ay naggibuhat sa atong kaluwasan ug wa kita nahimo bisag gamay. Mga pobre kay ta nga nawata mabitanan unay panagsulti nga gingon nga beggars are not choosers. Ang tinuray nga pobre dili mapili. Diba? Kananay mga nasa mga dan, kaya tagani mo pa, ngayon na, or ka lang ako, o di ka pobre. So na may paan sa inyo ka. Okay? Kaya nga namang mamili mga kakay, kung pobre ka, tinuray di ka nga, di ka, bisag unsa pa ihatag mo, bisag pag nang ikaon na nagiluwa ihatag mo, kauno ni mo, kaya nga naman, gusto naman tayo. Correct? Sa ito ba di? Awa ko makakigiso tayo na. Kung kami tagisod tayo, bisag unsa di ka mo pili. Bisag pansit, maway sa po, bisag may muro pansit naman dyan, timukok talan, imura ng kaunon. Amen? O, spaghetti nga, sa gamay nga sagol na, murag tres na gamay, di kayo nga bamoy wa, dyan kay. Spaghetti na gano'n, target shot. Mukhaon di hapon ka. Okay? Muna nga, makita na ito din nga ang amahan, dyan ang nagpili sa tanan, nga mutuog, ni Kristo Jesus. Mo nang white tao, ngamingon sila ni tumi sa amahan, nibili siya mo ni Kristo Jesus. Di mo pwede kuwagon ang amahan o ang anak. Daghan gihapon mga tao nga mo nana. Ngamingon basta born again sila. Di dyan mo masubot na born again sila. Kung mo sa tanan, inyo use lang correctional. Kaya makita na ito din si Kristo Jesus ni declare in John 6:44. No one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up at the last day. John 65. This is why I told you that no one can come to me unless the Father has enabled him. Walay makaduol ka nako, walay makari ka nako, gawas kong ang amahan, ipili niya o iya kong iyang idala ni kaman ang rin ako. Enable is kapat gihimo sa amahan nga ikaw mismo maganahan sa iyang anak. Gihimo sa amahan nga ikaw mismo mudrol o muilas sa iyang anak. Kaya ang kaluwasan, wala sa amahan. Yes, naghimo siya sa kaluwasan. Diplano niya ang kaluwasan. Siya nakahatag sa espiritual nga panalangin. Pero ang anak maoy nag-upot sa kaluwasan o pinaagi sa anak kamudool o mudawat sa kaluwasan o muluhod kag una sa tanan nganha sa anak uban ngadto sa kamayaan sa amahan. Kagets ka? Ano itaas kayo nito sa kumanta kung atong anak di dinuangan? Isama nga ikaw di dinuangan ka? Correct? Pero nato di mga ganitanan, mawala di bugmat ng anak, dinuangan, sila mismo dinuang silang anak. Ano man, yung pag na sila. Pero ang saktong pamuna-muna, sakitan ka. Kung kita ni bate o ni na anak, musta pa dyan kang amahan? Nga sa kadaghang posibleng nga plano nganong iya man yung anak ang iyang di pa himo nga mayo antos o mamatay para sa kang sana. Kanong sa tanang plano sa kaluwason nganong inaanak man gyud. Aron ipakita sa mga unsa kadako ang iyang gugma kanimo. Muna kung inaanak kadako ang gugma sa Dios dapat mahigugma tagbalik niya. The same intensity, the same kadakon kung may mo mas dako pa. Diba? Style ka na karon. I love you. Ano dito ba? I love you more. Yan sa tumalik, I love you more. Gusto mo OA kayo, no? Kung inana ba yun? I love you more ba yun? I love you more if you give me more. I love you more if you give me more. Yung sa I love you more also if you give me more and more and more. Mo na.
Di sa tao is unsay akong makuha nimo. Sa Ginoo is unsay akong mahatag nimo. Kuna mo ba sa Dios? Kung ang akong buba sa Ginoo is unsa say akong mabalik nga mahatag nimo. Sa kay babalik mo kada sa Ginoo? Di ba imo ra kinabuhi? Di ba kinabuhi ra nimo? Ngay mo nang gatag sa Ginoo imong kinabuhi wala pa gyapon. Dapat ihatag nimo 100% even, 200% even mo, napay 200% na ako, wala ko ihatag na. Tinibukani ka sa sa pinakatumoy sa imong buhok, hangtod pinakatumoy sa imong kuko, din na ihatag sa Ginoo apil na ng mga hugaw, mga bulig, din na, kay siya maglimpyo. Arrogante magud kay kadaghanan na gud. Duwa na to siya gitanaw as the God. Kani maudyon ang Dios. Kani mo man ako, uwa ko na kinahanglan, ug lain pa nga, buma. Diha sa Ginoo, puno ko. Manabalik na ito, makita na sa fullness, balik sa book of Colossians, fullness of God na ang pagkapuno sa Ginoo na ni Kristo. Kung matanong ka ni Kristo, maulan mo sa mahan. Kung matanong sa Diyos mahan, na di sa Kristo. Kung nani mo si Kristo, puno sa Diyos. So, sa may kuha na ito. Pagtuo. Ihatag ng tanan, watan ito. Huwag kayo mamata mo ito, dili ma-activate ang guma sa Ginoo, dili ma-activate ang iyang gasa, dili ang iyang kadato, di makita sa itong ginabuhi. Kaya naman, di makita mo ito, huwag kayo buhaton, madato ra ko. Kayo sa madyo mong buhaton. Sa may ipangay sa Ginoong buhaton mo, ibuma siya, o tuhui siya. Duha na kabubutan, nga naman di manikamot na dito tayo, nga naman manikamot sa itong dalawasan, nga naman manikamot na dito sa itong paninabuhi, nga naman di man ta manikamot ng Ginoo manuas, ang Ginoo malipay. Ato ipa ng kamutan, malipay ko, malipay akong pamilya, malipay ang mga tao, pero wag mo na ito lipay ang Diyos. Lipay ang Ginoo. Pilang mo katuig sige challenge ninyo, lipay ang Ginoo. Lipay ang Ginoo. Ihatag ang imong kinabuhi sa Ginoo. Paggamit niya. Yesterday, I tell you frankly, nagabihin na lang, matuog na lang ko, mabuntag na lang, Lord, wag ko kibago sa imong ipatudlo, hindi ka kay prayer fasting. Mas minute, basa-basa ko, asa mo tila ni Lord, ganahan ko ani Lord, hindi ko ganang ako, Lord. Manang Diyos na, hindi ko ganang ako yung pili o sa akong sulti, ganun ko, ginoo ko kibago sa ikinahanglan sa mga katauhan. Ikaw na Lord, so na ko yung murag i-prepare. Then pagambot din sige na kag pictures Ginoo nga sa buhaton, sa first buhaton. Yung Ginoo nga isa tong nga murag nay impact kayo sa ilang murag duot kay sud kay kasing-kasing ang mga sini kanin about sa tanang mga trainings nga nitabo last year o karon. Kaya katong grabe man jud kay ito. Pangutan-ag na yung panunti niya gud ay kalimot tayo tanan baro pini after day. Mo share sila ninyo. Kung sa mga butangan, abot ka sila kasing-kasing, niya katong mga istorya sa dato ni Pastor Dog, na rich man kay siya o kanang experiences pa sa iyang paglakaw sa Ginoo. Na maingon ba na kung nang gigamit kay sa Ginoo, bisag unsa kalisod, yang gipupat. Niya, tungod ni Ana, gigamit siya may sa Ginoo. So anyway, mag-share na sila karong kataon. So, ani ni siya. Huwag ko. So, tungod adto, ang Ginoo was bang. At the end, ipaanad may Ginoo, kinahanglan maghimo na jutag intentional kaayo na pagdisipulo ng mga kalag. Dito ko ito nag-share. Kundi ikaw mismo, masuwat na ka, makampo ka sa Ginoo, kinsa mga kalaga, unahon na ko man, kita nimo, pamilya nimo, neighbors ninyo, relatives nimo, classmates nimo, barkada nimo, high school, elementary, college nimo nga mga kaila, kinsa man sila. Usa ka to nagpuyo ko nito sa unan itong sa Mindanao, yung man ari ko sa Manila, nato kay magkaila, kinsa man sa mga imong kabuton sa ebanghelyo. Yung imo nang tutukan kay ang pag-share sa ebanghelyo. Nang labor, kanha ta bago. Kaluwasan nato libre. Pero para makaksabot sila unsa ang kaluwasan, ikaw ang instrumento sa gugma sa Dios diin trabaho jud ka para makakita sila kay gugma ito pili mo I love you bakbara imo mo jud na ipakita sa imong kahago sakto dili ay love you mas po wajoy prueba sumana nga imo nang buhaton para ang tao makonvincer siya nga ang imo yung katuyuan ang iyang
espirituhanong kagawasan, ang iyang pagkabuhi diha sa Dios, ang iyang pagka-born again, ang iyang espiritu. So mga butang ni nagsuna nga gigian na lang sa Ginoo. So again, I encourage ko ninyo napakatay din mo. Lakas na to. I encourage ko ninyo, join us in prayer meetings. Ako mismo ako kibaw sa prayer fasting. Ako mismo ako kibaw sa ipabaw sa Ginoo sa prayer fasting. Naisahay, prepare ko sa Ginoo, naisahay na, biyagarap. Muna yung mga Lord, sinunod yung po mo. Pero may nung ipakyas ko, pangayo. Nagsigay mo ko pangayo, wag abot na lang. Domingo, subado na lang. Wag gihapon. Pagod lang ko dali. Lord, ikaw na yung bahala ni Lord. Wag man yung kay gihatag. Puro na ko yung mga gandang andam. So mga butang na makakita yung ka nga, musunod lang dito sa pamagi sa Ginong pindot. Kaya kung insister ko sa ako, wati ito tayo. Nagsip ko na siya kung buhaton. Okay, so, basta na ko ni. Sa pagpili sa Ginoo nato, unsa man gyud ang iyang divine purpose. Ang iyang katuyoan sa pagpili nato, balik ka sa Episo 1. Episo 1, balik ka. Magpasalamat kita sa Diyos sa gamahan sa atong Ginoo sa Kristo nga nagpanalangin ka nato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkilos sa kang Kristo. So wala pa buhata kalibutan gipili na kita sa Dios kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala. Sundumi pasada pagpili dai si Ginoo, makita nato dinhi. Wala pa buhat ang kalibutan, kibaw na siya kinsa amo nay kasing-kasing nay ganahan mo doon niya. Kibaw na siya. O pata nga tao kailan na siya nato. Imagine ka, asa makakita Ginoo na yun na. Pabarog ako nuno ng Ginoo, kibaw ba na sila? Kinsa ka. So, pa kalibuhat. Ulay Ginoo nga may nanak kay ang tanang Diyos, nagimong Diyos sa tao, binuhat nila. Pero ang atong Diyos, siya'y nagbuhat na to, wata nagbuhat niya. Di siya ginama sa kamot. Kita ang gama niya. Di guys, ang kamot, saya lamang tulong. So, mga mga igsuunan, na Ginoo labaw sa tanan all-knowing ang muna nga kay all-knowing siya kibaw sa tanan kibaw siya sa imong kibaw siya sa tadawon sa mitabon mo kibaw ba ka Ginoo wala kibaw ang Ginoo wala kuminsido ka kibaw ang Ginoo kuminsido ka kuminsido mo kibaw ang Ginoo sa mitabon karon tadawon ug sa mabot at mamatay ka kibaw kuminsido ka then mo tanak kung ano mag-uul man ka kung may tabong problema sa kinabuhi. Ano mag-uol matang adunay mga butang pati sa itong ginabuhi? Ano man, Lord? Ano man yung dali mo? Yung anak ba dyan? Ano man na naman? Drama ra ka ito eh? Para ba taka-wardan lang ilan sa langit? Oh, drama, the most drama queen. Dita dapat masuko o masaduyo o malain sa Ginoo. Kaya nakibaw na siya, mukupot ka sa Romans 8:28-29 nagingon nga all things work for the good to those who love the Lord. Tanan na bati timunang hindot sa Ginoo. Kung ikaw man di ba sa Ginoo? Muna mo padayon ka sa paglakaw dahil sa Ginoo. Bisan pa sa mga apan o sa mga bati na makita mo, kay siya ang omniscient, all-knowing God kibaw sa tanan. Muna ang imong kumpiyansa na sa Ginoo. Sa buta, imong kumpiyansa na sa Ginoo, di sa imong kaugalingon. Para nako, ang kumpiyansa nako nga makabarog-barog nako karon sa Ginoo. O kibaw ko di na pwede yung taon ni siya nako impiko, o di sa na ko pwede na jud iambak, o di sa pwede ka naglawom kay imong anak ko, kay gabok na ang akong tuhod. So ako sa imong ligo lang siya Lord, makahimo ba ko maka-function ko Ginoo. Ako siyang ampingan. Gawas kung imong batan-on na akong tuhod. Nga inig ka balik lang kung apis, balibol, luha ko balik sa niyagan, o lupad pa ko. Kung maging mo ang Ginoo ni anak, pwede ginabuhaton niya. So, ang akong confidence, wa sa doktor, wa sa akong tambal, ang akong confidence, ang akong salig na sa akong Diyos. Pinasayod ko nga,
kuhaan ko niya, iyong Ginoo, hinay na jud ka, kaya sa ko imong hinay na ka, kung jud kong hinay, mupaspas ka gyapon ka, ingon ko nga hinay lang taglakaw, inani lang ta maglakaw George, inani lang ta buhaton, kisi-kisi jud ka mingon ko di, mga kuan kulod, ani pa kulod, kay mauma ko, inara man ko klase nga tao, ganahan man ko magplano, ganahan man ko ubot og daghan. In fact, kuha ko na naipiani sa Ginoo inani. Daghan ni ko plano. Kaya para na ko ba nga mas last na ko, tikuwang na ko, kinapa ko mas mo, dagan pa sa toy, mas kusog pa ko nga ano man, tiganahan ko, ikaabot ako sa langit, di ko mauwaw nga wala ko igibuhat sa Diyos. Manang kukusgan pa mo, mauwaw mo kung ako igibuhat sa Ginoo. Kung inyong imo prioridad ang mga butang, dili way kalabutan ng Ginoo. Kung ang Ginoo po ang mahimaya, mawag ka niya. Kay paningilan ka kasi maningil mo ang Ginoo. Di maningil mo yawa, katawar ang yawa niya. Way maningil mo. Ang Ginoo may maningil sa tanan na atong gibuhat, tanan na itong isulti, ginahuna o bati. Ang Ginoo lamang walay na. Mana nga, kung ipilit sa Ginoo nga mahimong iya, kung mahimutang walay sala siya ng tubangan, then ang penalty, ang bayad sa sala mismo, ang sala mismo gi-erase. Mismo ang utang na ito gi-erase. Niya gibayaran ka, kapila gibayaran ni Kristo Jesus. Correct? Okay. So grateful ka sa Ginoo bisan sa circumstansya na tabuhin mo. Magpasalamat ka sa Ginoo nga napakamatay siya sa imong lugar. Makahimo gyud nato nga musunod lang ka sa Ginoo. Kahit tanan niyang plano, kaayuhan man nato, liman sa akong kadauhan. Sakto ba? Dito ka? Amen. So, I hope, muli karon na nakay kantante. Ang Ginoo na kumayo butabang siya. Sa tanang panahon. Pero, kantante ka, kung nagsige kag pagpinungsulog, nabiyas mo sa lahat. Kaya kung iyong kakapante kay ko, pero ako nabiyas akong sala. Ay, ang Ginoo, ang yawa ray kampante dyan mo. Kaya ang yawa ray mo tubag, dili ang Ginoo. Amen? So next week, mutanaw ta sa uban pang buhat samahan sa akong kaluwasan. Bring a friend. Pisang karon malupo ta. Muna ta may sunan. Sa tanan na itong nadungog, pasalamatan ang Ginoo. Kung ginasa ng Ginoo, kinsa man Lord ang akong imbitaro, akong gagawin sa Ginoo, pasalamat mo sa imong balaan kay ng mga bukas ng kaluwasan ng mga kami na tao na kailan na ka namin Ginoo. O nga, bilang mo iksapayan ko, may kaiti sa kalibutan, o na kailan namin. Importante kailangan namin. Kailangan namin. Nakaibaw na kalod sa mga pangkinanglanon, ibaw na kalod sa mga area na mag-uol, manang na mga butanga, tabangin namin, bilhin mo mag-uol, Lord, bilhin mo sud niya ng mga butanga, kaya buot nga mong kalipay awatan sa yawa o sa kagulaan. Ginoo, salamat tayo, Lord, na naging pamatyang ilagay sa mga anak. O salamat na kasaligan ka sa panang-panahon. Mga Ginoo, buot kami na ang paglaong yung ihatagan mo, madungog usab sa uban. Sila usab ipunta nino, mapanalangin nimo. Mga tagain di o mga ngalan, na among bitahon next week mo. Kung bisan karon umangan, ikapa na sila, andama na sila. O kung baliban man sa Ginoo, ay kubuti na malain ni. Pwede man kami magtibaran ng hindi ikaw. Hindi, makanunayon lang ni ang padayon sa pag-ibigay kanila. Sa pagpadungog kanila, kung sa kakamaayon ng Diyos. Ginoo, salamat. Imo ang nananalugan ng kaniyaan. In Jesus' name we pray. Amen and amen.